Atol sa 15th board meeting sa National Economic and Development Authority kun NEDA sa Palacios, Malacañang, formal nga gipresentar ni Vice President o Education Secretary Sara Duterte ang Basic Education Development Plan 2030. Ingon man ang gitawag nga Matagtag Agenda sa Department of Education kun DEPED. Sa iyang presentasyon, atubangan mismo kang President Ferdinand Marcos Jr. gisugilon sa Bise Presidente ngang strategiya tumong kini aron kaputon ang Sustainable Development Goal 4 on Quality Education o sa target nga ambisyon natin 2040. Ang BEDP 2030 nakasentro kini sa mosunod nga mga pillars kung dagkong haligi nga mga prioridad sa edukasyon: access, equity, quality, resilience o well-being sa tanang mga education stakeholders, ilabi na sa mga tinunan. Ang DEPED 2030 giulagway kini nga mga specific roadmap sa nasod aron mabatunan ang dekalidad nga edukasyon alang sa tanang Pilipino. Dugang sa Bise Presidente o Education Secretary, nakasentro usab ang entero makinarya sa gobyerno diya sa slogan kung tema nga matatag, bansang makabata, batang makabansa. Alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.